of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions, item number 35 for special allowable deductions, item 36 for NOLCO, or just simply choose and click the highlighted part on item number 38 if you opt the ordinary standard deduction or the OSD. Make sure to enter the correct income tax rate of 25 or 20%, whichever is applicable for item number 40. You may also enter the tax credit and or payments and make sure to attach proofs. Do not forget to enter the correct net income on page 4, Schedule 5, Item 10, and must have equal amount on page 2, Part 5, Item 39. And now you're ready to click Validate and Submit. Take note, make sure you have a stable internet connection for the submission of the filed return. The confirmation receipt will then be sent to your valid email address. And that's it. What are you waiting for? File now. Siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng kolera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Good day, everyone! Luckily, we can now file our income tax returns even without physically. Isyu sa masa! Isyu sa masa! Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin.
Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Tubog Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome na sa dinis sa itong panagbanuban sa programang Issue sa Mas. Adlaw mga igala ng Martes, kapit sa 12. Nga bulan sa Agosto 2025, ang dakbayan sa Davao nagsilibrar karong mga panahuna sa Kadayawan. Highlights mga igala karong pizza 16. At karon palang daan daghan na mga igalag mga activity. Daghang salamat sa suporta sa ato ang mga kaigsuunang negosyante. Nabisan pa man sa mga ato ang giagwanta karon bunga mga higalas politika, wala gyapon mga higalay lunga. Ang kumpiyansa sa ato ang mga kaigsuunang mga negosyante aron sa pagtabang pagpartisipar sa ato ang tinuig nga selebrasyon mga higala sa kining Kadayawan o gitawag nato og Golden Harvest. Kamusta mga suki na tos kangina ito mga suki tigpanubayan lukop dakbayan sa Davao Region 11. Sa gyapon kami ng ginaot nga na kamus may panglawas kapiskay kadasig sa kinabuhi. Samtang mag-uban na sabta may gala gikan ini mga oras sa gato sa oras alas 9 karong buntaga. Alang sa mga balita, impormasyon, mga katikaran, mga hisgutanan, ato ang mga higalang pagkabalaan, ato ang hinaihan din sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Sa tanang mga naka-wirecast sa ilahang mga Facebook page, ini mga kaigsuunan sa Issue sa Masa, June Bersamin, paki-like and share na lang. Alang sa to ang mga peers and friends. Pwede sa po makapabot sa inyo ang mga greetings, inyo ang mga comments, mga reaksyon. Pwede ninyo ipadangat mga kahigalaan. Away paglangay ato ang mga isgutanan karong buntaga. Issue sa masa. Issue sa masa. 15 ka mga contractor sa palpak nga mga flood control project gihingan na ni Pangulong Bongbong Marcos. Ikawalo ang SunWest Company nga konektado kang Saldico ang sinaligan nga kongresista ni Speaker Romualdez. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang Speaker Romualdez subling nagbahag nga i-impeach ang mga justices sa Supreme Court kung walay mahitabo gihapong kabag-uhan sa ilahang giduso nga motion for reconsideration. Issue sa masa. Issue sa masa. Department of Social Welfare and Development gigisa sa mga senador labot sa 2.6 o 26.7 billion peso nga pondo sa AKAP, AX, MAX og tupad ni Speaker Romualdez. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang na-archive nga impeachment complaint bato kang Vice President Inday Sara, mamahimo pa kunong banhaon sa mga senador kung paboran sa Supreme Court ang motion for reconsideration sa mga kongresista. Issue sa masa. Issue sa masa. Sa laing bahin, gobyerno sa China nagwarning sa Marcos administration labot sa bag-ong pahayag nini nga andam ang Pilipinas nga musuporta sa Estados Unidos kung madayon ang pag-ilog sa Taiwan. Issue sa masa. Issue sa masa. Patay na kita ni. Apil-apil tagira. Kalaguman pa mga igala. Maoy magalangkob sa tuang panag-uban din sa programang Issue sa Masa.
Uman siyempre inyong alagad bata-bata June Bersamin. O na tamay gala mo ambak mo diretso ngadto sa mga isgutanan tugtisab ko ninyo nga ako ang timbaya ni nga sayo kayo nag-check attendance nato diri sa to ang programa. Si Gilbert Jess certified na nga Handos user ni. Si Oscar Tao Serrano Handos user ko ni. Nako po. Si Glenn Ray Roluna, good morning. Al Sunito Guevara, Ma'am Elsa Kyutso, good morning din na. No? Wala daw kabalo si President Marcos nga lugi na ang GSIS, no? Kay gipusta mga higala sa sugal ang kwarta sa GSIS pastilan. Giapil mga higala anang online gambling daw. Amo kung sa katinuod. Noel Recentes, good morning. Ma'am Maricel Plaza, Humawan. Mayong buntag nimo dinha og ninyo dinhang tanan. Sayo pa kayo. Kuya Jerome Muda og ang Glenn Casires certified handoscopy user po. Agaray. Wala na ni. Wala na dapat ireklamo si Mrs. aning mga tawhana ni. Ma'am Ludivina Tampos Lutraga, good morning. Og si Ma'am Bing Tan, Mamo Barcelona din sa may kining SGR Village. Mayong buntag ninyo. Alright. Juvenal Burgos, check attendance po. Grabe. Naapay publishing blessing ba? Stephen Rodriguez o yung mga kaubanan din nga mga carpoolers sa mayong buntag. Alright? O dyan taon-taon. Sa iyo pa kayo ng inyong mga greetings. Di pwede pa sa iloon din sa programang Issue sa Masa. Kining uban, taon-taon na lang. Kay mahutdan ta. No? Lami kaayo ang ato ang mga higalang hisgutanan. Lami pa sa kang inday, di ba? Kuya Yan Mel Lina, good morning. Lami naman gyud ang kang inday pero ang ato ang mga hisgutanan karon lami pa sa kang inday. Gilaliman ka ni, no? Nga niabot mga kaigsuonan og 545 billion di ay ang kinatibuk-an mga higalang pundo sa flood control project sa ato ang gobyerno. Kahuman gibaha ra di ay gihapon ta. Morning ingon nako lami pa ni sa kang inday. Ilabi na aning 15 ka mga kontraktor nga nakabahin. Nits miyon tanosay mayong buntag din ha. Pero tigyong lami ang nakaparat ani kaning parat masahay mao man ni magdalag lami, di ba? Kanang inyong natilawan din hang giingon ninyo nga lami, di ba? Kuan na kanang dimdimar agot, di ba? Parat-parat na. Kay kuway parat. Nako. Rosindo Cabrera, good morning din na. Check attendance po daw siya. Oo. Parinte ko siguro ni. Kaya nga ko ang side sa kong mama Cabrera man. Rosindo Cabrera. Ayan. So, basta lami, naagyan na ihalo nga parat-parat. Tilawin na ko. Istoryahin ko ninyo, di ba ni tinuod akong istorya? Sabi na ni si Juvenal Borgios din ha. Hilig kayo ni parat-parat. Parat-parat. Onya, baho-baho. Mura ginamos ba? Bulan. Parat-parat, baho-baho. So, ang nakaparat ani mga bahay. Kay konektado ning 15 ka mga kontraktor sa mga congressman. Siyempre, kana mga higalang maharbat nga pundo sa mga congressman, mupaingon man gyud na ngadto sa ilahang mga binuhing kontraktor. Dito man gyud na mupaingon ay ikaw congressman ka karon wala kay sariling kontraktor. Banga pa ka sa tadyaw, di ba? Ang kanang tadyaw banga naman gyud ang Bisaya na, banga pa ka. Banga pa ka sa tadyaw. Kung congressman ka nga wa kay kontraktor. Di ba? Naman yun ang mga kontraktor na nga ang mga congressman. Kay kanang ilang mga kontraktor, either ilahan na, either gidami lang na, either kaila na nila mga higala nga swito na kaayo sa mga pasikot-sikot sa linyada o kwarta. Paon sa ihatag ng congressman ang bahin. Swito na. So,
Dili pwede congressman ka wala kay kontraktor. Sus Mariosip, ha? Mo na giingon nga, mo na nakabahog tik-tik ni mo kung nag-congressman ka wala kay kontraktor. Kanang mga congressman na agyod na kontraktor. Oh. Pero, ang nakabahog tik-tik ani mga higala, ha? Kay ang kaning giidlom nga pundo o gidudahang giidlom nga pundo kay wa may naitabo sa flood control project sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. But pasabot, gipalabian gyud siguro mga higala, ha? Gipalabian gyud siguro og idlom ang dako nga pundo. But pasabot, no, kung gipalabian nang hinobra ang porsyento mga kaigsuunan, nga gikuha siguro sa congressman o mga congressman kaysa actual amount nga gigasto ngadto sa proyekto. Mauna din ha ang problema. Karon niresulta na kay ang kalikasan maoy nagbulgar mga kaigsuunan nga di arah ang inyong trabaho. Asa na ng pundo sa katawhang Pilipino nga inyuhang gipagawas kay gamiton dinha sa flood control project. Now, DI Revelation, unahon tani. Kay ang kumpanya kuno mga higala nga identified, nga iya ni Saldico, ang bagman mga kaigsuunan, chairperson sa appropriation sa Congress. Nga si Saldico, sinaligan ni Speaker Martin Romualdez aka Tambaloslos. Ikawalo kuno sa 15 mga higala. Ang pangalan sa iyang kumpanya, no, nga konektado mga kaigsuunan, ikawalo, insa man ning ikawalo di sweetheart, no, kaning Hayton Christopher Hayton Construction sa iyang igsuon nga si Christopher di apay uban ani identified nga kang kuno, nakalinyada mga higala. So linyada man na kanang mga kontraktor muadto na dito sa Congress, mulabi na nga to sa mga congressman, ilan ang hiringan kisa ng congressman nga kadawat o dakong pundo sa infra, duulo na nila, mulabi na dito, mao na trabaho. Pero ang daghang yung mga congressman na ginay suki nga mga kontraktor, di ba? Mao man na. Karon si Vico Soto dito mga higalas Pasig, misingga akod. Kay ang iyang kalaban niya itong milabayang eleksyon sa pagkamayor, unya na pag-party list mga higala nga si Sara Diskaya, maoy ika number 2 o number 3 sa 15 ka mga kontraktor, nga nabusog mga higala ni ining 545 billion peso nga flood control project. Kay maoni ang nanag-iya number 2 o number 3. Na nag-iya mga higala sa Alpha and Omega General Construction o sa St. Timothy Construction Corporation. Si Sara Diskaya ang naharbat ani pod mga kaigsuunan, 20% sa 545 billion, so more or less 100 billion mga higala ang naharbat nga budget ani. Gikan July of 2022 paingon sa May 2025. Pero gibaha gyapon ang lugar ni Mayor Vico Soto mga kaigsuunan. Ang pangutana ron, kinsay linyada ni kay napildi man kay dito man sa administrasyon mga higala, si Sara Diskaya, kinsay linyada ni ini dinha paingon sa Congress. Ang First Lady ba? Ang Tambaloslos ba? Si Saldico ba? O si Suarez ba? Kinsa pa ng uban din nga mga gahion kuno mga higala sa gobyerno. Nga maoy identified nga mga sa mga transaksyon mga higala sa gobyerno, especially kung ang involved mga bay
Billions of pesos. Oh. So, nagkaalaman na. Karon, ginasubay pa ni. Oh? Mura taga subay-subay anig tinai aning mga panuhaka ni. Ginasubay pa ni kung kinsay koneksyon aning Sara Diskaya. Napa may mga daghan diri, napay number 1. Kinsay number 1 ana di Sweetheart Bay, ipagawa sa ng mga pangalan anang mga kontraktor. Wa man maapil din ang Camp Itiwan. Sa man ng Camp Itiwan John, ultimo man na. Di man gay na makakaya ganig pangontrata ganig kasilyas nga ang atop kanang unsa na kanang lukay. So gani kakaya og construct unya mag-apil-apil na hinuon aning flood control project nga 545 billion pesos mga higala. So grabing niluukay sa kining pondo mga kaigsuonan. Now, ang katawanan din kay gipangutana ang presidente. Ayaw, nakita na ninyo? Legacy Construction Corporation, kinsa may tag-iya ng legacy? Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, St. Timothy Construction Corporation, QM Builders, EGB Construction Corporation, Top Notch Catalyst Builders Incorporated, Center Waste Construction and Development Incorporated. Di apa, kining Sunwest Incorporated, muning kang Saldico. Highton, mo ni, apil ni siya ni Sunwest, Highton, muning kang Saldico. Construction and Development Corporation, 888 Construction and Supply Incorporated, Royal Crown Monarch Construction and Supply Corporation, MG, Samidan Construction, LR, Tiki, Builders Incorporated, Road Edge Trading and Development Corporation and Services. Katong uban mga higala, ginagmay na lang to ilaha. Kani mo'y mga dagko kayo. Mauni sila ang grabe kaayo mga kaigsuunan. Ang katawanan ani, kay nagpapresko ng presidente o gi-interview, gipangutan na siya, no? Nga, Mr. President, wala ba ni kuan kanang link ngadto sa mga congressman? Murag ni kalampag ang presidente. Ingon ng presidente, wala na ba tayo diyang yung investigative journalism? Louie Molina, may buntag din na si Joselito Kaligunan, may buntag og si Sir Jaime Balneg, sa iyo pa kayo naka-tune in din sa tuang istasyon. So, ingon ng presidente, wala na ba tayo diyang investigative journalism? Murag ni karingga siya. Alam nyo naman, lahat ng budget, manukad yun daw mga higala sa Congress. Tama na. Tungod kay naana sa ato ang batakang balaod nga all appropriation. Tanan nga appropriation mga higala. Budget for appropriation shall start in Congress. Na ito'y acronym ana. Tanang balaod nun nga magsugod sa Congress mga higala. No, naana acronym na kalimot lang ko brag plural. Something yun ana, murag bulak tong acronym ana, no? Og usa din ang budget. Karon taon-taon ato ni magalang padayonon human lamang pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop.
Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Ganito ang mangyayari sa iyo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3. And whether short-term Issue sa masa. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.
Yan, good morning. Sa to ang tanan. Now, padayon na to mga higala. Dako ni siyang iskutanan. Tungod kay gi-open ni mga higala mangguning problemaha. Dako ang amount nga involved, gi-open mga higala ni ngadtos publiko sa to ang presidente atol sa State of the Nation address. Ngayon ana day kadako ang pundo nganong wala ni ma-address ni mga higalang problemaha. Now, kung ingon ana ang nakit-an nga problema, syempre ang mga tao mautana na pod, Mr. President, ano bang solusyon natin dito? Mapapanagot ba natin itong mga kontraktor na to dahil sa mga kapalpakan sa flood control project? Ingon ang presidente, depende kung meron tayong ebidensya. Sa tuwa pa mga higala, naghikyad ka ani nga problemaha, nakita ang problema, nakita nagkinsa ang hinungdan sa problema, pero wala kay mahimo, kay muingon lang ang presidente, walay ebidensya. O basi mga higala, hadlok ang ato ang Pangulo, nga na ay mga tao nga madawit aning problemahan ni, nga mahal niya sa kinabuhi. Di ba? O nganong ingon ana man ang imuhang tratamento sa giingon nimong dako kaayong problema. Pangayuan karon sa mga tao, Mr. President, unsa bay solusyon na to ani? Imbestigahan na to ni. Yes, imbestigahan pero wala pa tayong ebidensya. Ang presidente mga higala could immediately come up or form a task force mga kaigsunan so that the investigation mga higala can immediately proceed. Kaya mga ebidensya, di man na muduol sa mga, di ara ko ebidensya ko. It is incumbent upon the investigators na mangita og ebidensya. Kaya usually ang ebidensya may gala mutago na, mahadlok na, mutago gina. No? So pangitaon sa mga investigator, ang usapa sa mga problema din tungod kay ang gitahasan nga mag-imbestiga mga higala, ang mga congressman rapod nga maoy number 1 mga kaigsuunang suspect aning naisgutang problema. Pausa na nato masulbad, masolusyonan, or maka-come up mga higala o tamang resulta sa investigasyon o tinuod nga investigasyon kung mismo ang mag-imbestiga kining mga congressman nga number 1 suspect aning naisgutan nga bilyon-bilyon mga higala nga pundo sa flood control nga nawala. Di ba? So di na palang daan, palpak na ang ato ang presidente. Palpak na siya. Kaya dapat, una, ang iyang himuon, identified naman niya unsay problema. Ang problema na ay pundo, pero daw, wa gigamit ang pundo kay nagbaha mangyapon. So, una magpagawa sa pundo na anay mga pagtuon. Nga ikaw, kumbinsido ka, nga kanang pagtuon, maka-address na sa problema sa pagbahaan ng mga lugar. Mao nang gipagawasan nimo og pundo. Pagawason sa pundo, gi-implement na mga igalang proyekto. Okay ang proyekto. Okay kayo, humana. Mr. President, di baha gihapon. So, mag-imbestiga ka. Nganong gibaha man Kay mao na. Di ana, mga kontraktor, mga kontraktura Nganong di na nimo patubangon ng mga kontraktor. Maghimo ka og task force para patubangon ng mga kontraktor og unsay na hitabo anang ilahang mga proyekto. Mag-alanganin mga higalang presidente, kay basig mahadlok ang presidente, o motug-an ang mga kontraktor sa tinuod nga naitabo sa pondo aning flood control project nga niabot nga to sa almost 5.5. 545 billion pesos mga kaigsuunan. Basig na ay mga dawit nga iyahang mga mahal sa kinabuhi. Mao na din ang gikahadlukan siguro. So, magduda ang mga Pilipino nga kanang istorya sa presidente pangpapugi points lang. Pampapugi points lang para di ma-impeach.
Kay naa na rabaroy mga paningkamot nga i-impeach ang na himong kasaypanan nga gilantaw nga violative ubos sa atoa mga higalang batakang balaod, no? Gawas pa na sige tawag nato mga higalang command responsibility. Kanang command responsibility permanente man na mga kaigsuunan kung ikaw ang superior. Command responsibility. Kung naay nahimo ang imong mga sakop nga di mao, command responsibility. Ha? Kung ang imong asawa na ay nahimong sayop o ang imong bana, marital responsibility. Oh. Pero kung di ta sa gobyerno, command responsibility ang tawag ana mga kaigsuunan. Ha? Taod-taod ato aning balikan kay dako-dako guning punduhan ni. Muni giingon nako, ha? Sa mga Ilonggo pa, nami ni, ha? Nami kayo. Oh, nami gid, ha? So taod-taod ato ni mga higalang salsalon human lamang ang pipila ka mga pahinumdom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Balik na may gala din sa ito palagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na mga igalay 23 minutos. Kalabay human alas 7 sa buntag. Good morning din na kang Vice Kapitan E.L. Kinsay. Si paring Jacob din Castro sa Davao del Norte. Mga taga Matina, Aplaya, kaya Dapitas, Dumalag. Si Stephanie din good morning ninyo din o sa tanang mga naminaw over 90.7 Love Radio. Ato pa na yun nun mga igala. No? Kaning istorya aning dako kayong pundo nga nawala. Matingala ka, nganong ang presidente mga higala nagbulgar ani, pagkahuman, pag-abot sa tumoy, daw iya ramang gihapon mga higala ang patyon. O sabay tumong. Ha? Nganong nakasulti ta nga iyang patyon because naatay na silipan siya mga higala nga daw, dili siya aggressive. Oh? Na ay nakita na itong in action mga higala. You are the chief executive. Presidente ka eh. Pagkapakong mong daan, no, aning flood control, na ay problema na posibleng giahok sa mga congressman ang budget niini o sa mga opisyalis sa gobyerno, mao nga palpak ang flood control project na parting daghana mga higala bilyon-bilyon of pesos ang kantidad. Dapat una siya nagsuna mga bay na ana siya gitukod nga task force. Advance. Para iyahang i-mention siyang suna nga I have created a task force to look into this problem. If there is really a corruption involved, it is 545 billion pesos flood control project. Di ba, mas mo palakpak ang mga sip-sip ng mga congressman siya, ha? Di ba? Mas mo palakpak. Pero igo lang niya mga higala, gibulaklak. Pagkahuman, wala na. Pangutanon sa media, insulton pa ang media, ingnon pa nga, wala na ba tayo diyang investigative journalism? Nanawar ako. Ang pangutana karon sa mga tao, dili mga higala o unsa na, Mr. President. Ang pangutana sa mga Pilipino karon, unsay gihimo og atong himuon, Mr. President. Kay naa na ang problema, nakita na ang problema, na-identified na ang mga tao o kumpanya nga involved sa problema. Unsay atong himuon, Mr. President? Wa man ta makadungog nga magbugna siya og task force.
iya lang ihatag nga to sa mga congressman ang investigation. O sa investigation congressman, mao gani na number 1 nga nangungko siguro anang punduhan na niya mao imong saligan nga mag-imbestiga. Asa ron din hang transparency. Di ba? Purya gaba mga oh. Muna nga ang mga tao wala gyud. Wala gyud bilib. Pero ingon ang ukta grabing pagsaka ni Sotoy ang rating sa presidente og nitambalos-los na. Ukta research ni Sotoy. Despite ani mga higalang ilahang mga kapalpakan ni Sotoy subay sa survey mga higala sa Okta Research. Kuyaw yun yung Okta ba? Kuyaw yun yung Okta Research. No? Kay bisag na nga palpak na ang trabaho ni Speaker o ni Presidente mga higala na ay command responsibility, bisag gidudahan nga maoy apil sa mga nag-idlom aning punduha mo ning nagkapalpak-palpak ang flood control project. Ni Sotoy ang ratings subay sa Okta Research. Isa ka ning Okta Research. Diba? Now, sige lang. Kay atoan ni mga higalang subaybayan. Pero pila naman pud kaadlaw lagi nagsigit tag subaybay mga kaigsuunan. Wala man mga higalay na hitabo, wa man ta makadunghog nga naay legit body nga iyahang gitahasan. Like, halimbawa, moingon siya nga, I am directing the National Bureau of Investigation with the Philippine National Police, General Torre, with private representative from private groups to conduct investigation. Membro sa mga anti-graft and corrupt organizations. To conduct investigation so that people, the Filipino people, will be aware kung unsa gyud nahitabo aning punduhan ni nga dako kay kailahan ng kwarta. Wala man ta makadungog ingon anas presidente. Ang yang ingon imbestigahan ba ito Mr. President? Imbestigahan na to na pag naay ebidensya tanaw. Pagkapaluy na lang mga kaigsuunan. Paluy nga pamahayag. Dili siya kanang assertive ba? Glenn Sampuang Kasiris, good morning din pagka na lang mga kaigsuunan. Di ba? Kung ikaw karon leader, ikaw ang pangulo, mo kagyod nga kuan kagyod kanang mo impose kagyod, no? Matay, madali ko aning trabaho ani. So dapat na ako ikapakita sa mga tao nga wa ni nako pasagdi. Di ba? Sampuang Kasiris, good morning din na. Minaw sa tuwa. Na ay makitaan dapat ang mga Pilipino nga positive actions mga kaigsunan from the Office of the President as Chief Executive mga higala. Karon mo ingon lang Mr. President, imbestigahan ba ito? Imbestigahin natin yan. Pag meron tayong meron tayong ebidensya. Dili ikaw mo'y mangita sa ebidensya. Because ang kanang gitawag nato mga higalag probable cause to conduct, to launch investigation nakita na. All you have to do is to direct or to create a task force or a body or direct an investigating agency to conduct investigation whether or not kaning mga pagdudahan ni tinuod ni o dili. Diba? Nganong mura man kag kanang bao nga tago-tago. Anang naitabo. Imbestigahon lang daw may gala pag naibidensya. Mao gani ng imbestigahon para mugawas ang ebidensya. Ang investigasyon dili man na pag-akusar. Ang investigasyon usa ka lakang aron maibaw-an ang kamatuoran. Haron mga higala mahibalo ang mga Pilipino kung unsa gyoy nahitabo ana mga higalang 545
billion peso mga kaigsunan nga nagbaha man gihapon din ha sa Metro Manila ug ubang lugar. Kasi man ang dakuan ng kwartahan ha. Hadlo ka Mr. President nga masilip nga ang pipila ka mga congressman nga imuhang kaalyado. Apil aning trabahoan. Nangutana lang. Uy, Arnel Grande, si Kiyo na rabani. Good morning din na Arnel Grande, og si Victor Radasa Sinya, mayo nga buntag. No? Si Asyong Salonga, may buntag, shout out kang Floresel, Nudnud, Ripalam. Bango na daw, kay mag-walking-walking mo. So, kana ang gusto sa mga tao. May bawaan, magkaalaman, asa na ni paingon ng kwartaha karon. Pero dili gusto ang presidente. Nga naman. Very passive mga higala ang statement. Mag-imbestiga tayo pag meron tayong ebidensya. Pero ikaw may mangitas ebidensya na may probable cause to conduct investigation. Sila mo oy mag-duki-duki din ha, mangita og ebidensya. Nginong murang magni-aksyon paningkoy ang presidente. Kay siguro mga higala, alam na dis. Mahadlok siguro siya og maduhig ning iyang mga kaubanan, aliporis, mga kakampi, dinha mga higala sa Kongreso nga maoy na sa likod aning trabaho ani. Mabitaw nang niingon mga higala si Congressman Tubit Tiangco. Ang iyang campaign manager itong milabayng eleksyon nga nag-away na rin si Tambaloslos mga higala nga dapat yung report ng small committee sa Congress ipalabas yun. Para malaman natin kung anong nangyari dyan. Pag hindi yun ipalabas, wala. Walang mangyari. So, nakabalo na mo. Nganong very passive mga higala, may lang mo yaw-yaw ang presidente, may lang mo advertise na kayo mga kawatang sa gobyerno, mananagot kayo sa taong bayan. Mananagot sa taong bayan. Pero, unsa may imong gihimo, Mr. President, nga pwede malauman sa mga Pilipino para palakpakan kag usab. Wala man. Wala siya gihimo kay nahadlok siya og mautingkay mga higala ang tinuod nga baho dinha sa Congress nga ang naa sa likod niining mga palpak nga proyekto sa flood control iya harapong mga alipores nga congressman. Pastilan. Alas 7:34 na. Tanawa. Ang DSWD sa laing bahin, gigamit mga higala ni Tambaloslos o ang kaning ilahang party list nga tingog. Dinhi, allegedly, gipang channel mga higala, dinhi gihimay-himay, gigutay-gutay, ang 26.7 billion nga pundo mga kaigsuunan nga giharbat ni Tambaloslos gikan sa panudlanan. Gigisa mga higala ang mga opisyalis sa DSWD. Kay ang kantong mga AKAP, AX, MAX o tupad mga kaigsuunan, mauni ang pinaka-source nila. Ang 26.7 billion nga gihulagway nga soft project. Unsa man ang soft project? Kanang mga assistance mga higala, mga social services mo na ang mga soft project. Ang hard project kanang mga infra. Mo na yung mga hard project. Pero soft mangyapon mga higala kay substandard man. Soft gyapon kay substandard. Now, ang kini mga higalang mga soft, giingon nilang soft project, nga giharbat ni Tambaloslos 26.7 billion, hindi guys mga kaigsuunan
aning AX, aning tupad, MAX, AKAP, iyang ginagamit. Katong eleksyon, gigamit ang tingog party list sa iyang asawa. Unya, karon mga kaigsuunan, ang iya na po daw gigamit. Kanina po ang tupad. No? Mao ni nga, gigisa mga kaigsuunan, gipatugan ang mga taga-DSWD, no? Ang mga taga-DSWD, gipatugan sa mga senador kung unsay nahitabo mga kaigsuunan aning mga kwartahan ni. Kay si Tulpo o si Ping Lacson niingon, undangon na daw ni. Pero si Ping Lacson siyang version, ibilin ang akap, ang tupad. Kay ang tupad, na ay klarong listahan ang mga butante. Na ay klarong listahan ang mga butante. Kanang uban, MAX, tupad, AX, wa may listahan ng mga butante. Dawat kidawat lang man. Ang mga tighatag po mga higala, tigbas kitigbas po. Ato ang mga higalang paminaw ning tipik sa paggisa mga higala sa mga senador, aning mga opisyalis sa DSWD. Kadyot lang. May pagtanggal yung AKAP pag hindi mo alam. Kasi lahat kami hindi alam. May bilin dito sa text, all soft projects, including AKAP, must go through the office of the Speaker. AKAP, AX, tupad, MAIP for the PI and other efforts. Nagulat talaga kami ngayon na may ganyan pala. Ikaw nga, nagulat ka eh. Yun yung isa yung departamento yan. Yes, Yusek Dimapuro, I understand that it's under the DSWD budget. If you recall, in the Senate, I handle the DSWD budget, but like the COMELEC's mysterious additional 12 billion, this 26.7 billion in the budget of the DSWD is alien to me. DSWD has these magical projects that no one has ever heard of before. We don't create magical projects, Madam Chair. Kasi ako sa AKAP, at mas lalo akong nagulat sa halaga. 26.7 billion. Isang programa na ngayon ko lang natuklasan at ngayon lang narinig, pero may bilin dito sa text, all soft projects, including AKAP, must go through the office of the Speaker. AKAP, AX, tupad, MAIP for the PI and other efforts. Yes, Senator J. Ako rin medyo naging curious sa AKAP ngayon ko lang narinig eh. No? Siguro can ask DSWD, what is this program about? Is it just between the House and kasi wala ko kami sa Senate na alam yan eh. So is it with DSWD and the House of Representatives yung program? Thank you, Madam Chair. Madam Chair, AKAP is just as foreign to us, technically, as Senator Bato, as it is provided. Yes, Yusek Dimapuro, Ayan, si Secretary Dimapuro mga higala sa DSWD. So, magical, o si Manang Aimee pa, magical project ko no, mga higala. Kanang magic ba? Kay, mayroon ka nga, nakarelease mi dito og hinabang sa yun ani nga lugar, ingon ani among gi-release para ma-justify mga kaigsunan ang 27.6 billion panahon nga mahurot na. Pero ang tinuod, ang dako nga amount ato ni paingon di ay mga higala sa bulsa. Wala yun, magical project. Diba ka ng magic mo sa akin, ay bula, isudri, may galas, bulsa. O kauman, kaun-kaunon ang bula. Ang magic, palipat-lipat. Mo na yung other term. Lipat-lipat mga kaigsuunan nga style. So, nagkaalaman na tayo. Taon-taon, ato ni mahigalang balikan. Humalaman pipila ka ba nga pahinomdom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila?
Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa. Samtang doon na 41 minutos sa nakalabay. Human ang alas 7 sa buntag. Padayon ta, di sa to aga panag uban-uban. Good morning din ha kang Bong Makasampon. Naminaw sa ato no? Si Bong Makasampon, check attendance lang. Again, si Kuya Jerome Muda, no? May buntag. Si Kuya John Cordova din na. Good morning. Now, ato ang balikan mga igala. Neto milabay nga election ko mahimduman. Grabing pabaha sa kwarta. Aning tingog party list. Onya, sila na mismo ang nangapod-apod. Nga bawal man ta na. Karon nakapakong gamit mga igala ang DSWD. Abisan di ay ang DSWD, wa makabalo og unsa ni mga igala mga soft project, no? Sa ato ang speaker nga nagkantidad mga kaigsunan og 27.6 billion pesos. No, grabe ang kwarta, bilyon-bilyon mga igala ang kwarta ang ginaharbat aning mga panuwak nagko. Kunya kita nalipay na ta kinatagaan ta. Wa ta kabalo. Nga dungag na sa tuang bayronon. Sa 118 million ka mga Filipino, kung ato nang bahin-bahinon, ang 17 kapin trillion nga utang nato karon. Kada usa sa atua na anatay utang nga 153,000 mga higala apil ang mga bata. No? 153,000 na ang atuang utang. Kada ko ana nya kaingon ta, wa man koy nakuha ang taon ano bisag piso. So, na-scam ta mga higala. Mo na giingon nga na-scam gyud ta. Kaning issue ani mga higalang mga soft project dinhi sila muhugot mga kaigsuunan og pundo para sa ilahang pamulitika. Kay burapod ni siya mga higala og pork barrel. Kaya bang discretionary fund. Diskresyon nila kung kinsa ang ilahang tagaan. Diskresyon nila kung kinsa ang ilahang padistributon. Gamit-gamiton lang mga higala ang DSWD to legitimize their illegal acts mga kaigsuunan. Para lang mayon nga legal man na kay na may DSWD. Ang DSWD man maoy authorize nga manghatag anang mahinabang. Pero sila di ay mga higalang naas likod. Ikaw DSWD, wa kay mahimo. Nga naman, palag-palag ka din na. Ibton ka. I-floating ka. So, mao na may tabo si mo. Wala. Grabe mga higala. Systemic ang corruption din. Ngayon kag, unsay pinaka-corrupt among the Department of the Government, kani mga higalang Congress. No? Nga naman nasulti na nato mao ni ang pinaka-corrupt mga higala. Gawas kung imuhang surveyhon. Base na lang sa history. Panahong Pinoy mga higala, grabing pasipsip aning mga congressman aron mag-grant ang ilahang mga budget. Bisag kung sa isugo ni Pinoy, tuman, grabing pasipsip. Karon ni take over si Digong, tuan na. Nag-PDP na pod ang mga panuhak, nagpasipsip na pod. Gipasarhan ang ABS-CBN. Pati pasipsip aning mga panuhak nagko ng mga congressman. Karon, panahong Bongbong Marcos, ni variable na pod
hasta pas digong, papriso pa mga higala. Oh, di ba? Ngano man, kay para sa ilaha, money talks. Naa sila kontraktor eh. Ha? Naa sila mga project ng daan. Kinahanglan, matagaan mga higala o pundo ng ilahang mga proposal nila. Kay wala daw saysay ang ilahang representation kung wala sila'y maharbat nga pundo mga kaigsunan. Purpida. So kung naa may pinagkakurap nga opisina sa gobyerno, kining House of Representatives. Oh, karon ang mga panuhak ipangpahid ngadto sa ubang departamento aron nga mawala sila. Ha? Ipangpahid ngadto sa ubang mga departamento. Ipasalo like DPWH, mo tigsalo mga higala sa ilahang hugaw. Oh, mo tigsalo. Sa adtong pagkahugmak sa tulay dito sa Ilocos. Ha? O sa gihimo mga higala. Gipromote pa ang mga panuhak, ang unom kabuok, 5. Gipang-promote pa mga higala. Sa atoa pa, giganahan ang administrasyon ni Bongbong Marcos o ang liderato sa Kongreso sa trabaho adtong 5 kabuok nga involved mga higala sa nahugno nga tulay. Giganahan. Oh? Kaya siguro, maayo pagkatrabaho, way nasilip, wa sila mga duhig. Maayo pagkaplansa ang mga papel siguro, mao mga higalang gipromote. Oh, kay kung ilahat tong ipiton, base onyag mo piyait, moingon nga, si Kuan Manggod, si Speaker Manggod, ang tao ni Speaker Manggod, nangayo mag-ingon ani. O si First Lady Manggod, nagpadala pong tao dito, nangayo pag-ingon ani. Mga bulabong sila. So, kanang imuhang, unsay tawag anak kanang duck that lays a golden egg. Oh, imuhag yun ng alagaan. Ha? Kay basig mo piyait na sunog ta. Unya, wa para mamahuman ang 2028 elections. Ayun, ang problema mga higala. Taon-taon balik taon man lamang pipila ka mga pahinumdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3. Issue sa masa, uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90. Balik na may gala diri sa tubaran ko yung sa programang Issue sa Masa. By the way, happy birthday din kang Ellie B. Ellie B. Corsino. Iyaharong unang tuig nga magsaulog sa iyong adlaw na taon. Happy
Sa tanan mga nagsaulog silang natawhan karong adlaw, happy birthday na lang. Ang kamo usa-usahon. Again, no, kang LB Corsino, birthday niya karon, sipa kaayo ang gugma ni Lula. Basta Lula, uyaw yung gugma ng mga Lula sa apo ba? Oo. Amot nga na. Basta mga apuhan, mga igala, pertigod kayo og gugma sa apo. No? Sukad pag yun na kaniadto. Mas uyaw pag gugmas ginikanan ang apo. Pag mapasagdan ang apo, saluon yun na mga igala sa apuhan. Saluon yun na sa apuhan. Di ba? Anyway, katong mga napaangkan din ha. Anya kahuman ang inahan mo, sibat, kinapaangkan, mo gawas, asa manarbaho, madtog Manila, mga higala. Ang apuhan yun tayo magsapupo sa ilaha mga higalang produkto. Ilahang produkto, apuhan na magsapupo. So, derita, aning istorya, Vice Ganda, si Vice Ganda. Identify din man na si Vice Ganda. Di ba? Tama ang ako ang mga higalang komento kagapon nga. Gamay ra kay na para patulan mga higala maghimo-himog resolution declaring persona non grata diri sa ato ang council, di ba? Sa ingon karon sa atong acting vice mayor nga si Rigo. Dili na kuan din ha, importante nga magkatrabaho tas dapat atong trabahoon kana sige deklarag persona non grata. Wala man na gamay ra kay na nga butang na siya. Di ba? Mao man na mga higala ang ato ang tinor kagahapon. Nya di naman na nato'y katingala kay ang ABS-CBN manggod gipanag-iyahan na mangguna ni Tambaloslos. Unya naa din ha mga higala nagprograma si Vice Ganda. Naa diya nagprograma. So expect yung kay siyempre nagpasuhol sa iya ang Tambaloslos ni. Wala tay mahimo din na no. Kuan na niya kanang murag kapit sa patalim po ng iyaha ug suguon siya wa siya mahimo din na. Di ba? Ngayon siya nga bugal-bugalin na si Digong, bugal-bugalin ang administrasyon kanin ni Digong. Bugal-bugalan yun na ni Vice Ganda, kaya nagsuhol sa iya mga galas, Tambaloslos. Anyway, dirita, aning istorya may tungod sa impeachment nga posibleng mabanhaw ko, no? Posibleng mabanhaw ko no mga higala, depending on the outcome sa paningkamot karon nila aning motion for reconsideration. Kung i-grant ang motion for reconsideration, moingon ang 13 ka mga justices, yes, Tambaloslos, mali di ay me. Your motion for reconsideration is hereby granted. Ang Senado mga higala, mag-file og motion para i-revive ang na-archive na nga impeachment complaint batok sa vice presidente. Samtang si Tambaloslos ningon, this is not politics. This is an issue of accountability. Kuya, ni Tambaloslos. Budlot yun ang iyahang simod mga higala. Inisplikar mga higala sa mga tao, this is not an issue of politics. This is an issue of accountability. Accountability sa imuhang kagaran. Gano? Tanawa ragod ninyo ang timing mga higala. Siyempre, di magdala sila mo ingon nga pamulitika ning amua. Di man na sila mga higala ingon anak po kabugo siguro nga mo ingon nga kaning amo ang tuyo aning impeachment hindi sarap pamulitika ni. Dili man na mo ana. Ilag yun ang tago-tagoan. Haron ingnon nga fair play sila, nga ilalagi sunod ang balaod, wala sila atraso sa mga tao, wala gid sila pagdumot kang Inday Sara, wala sila kanang mga negatibo nga plano, o mga malisyoso nga plano batok sa Vice Presidente, nga number 1 contender nga mamahimong Pangulo sa 2028. So, taguan yun na. Pero, ang timing mga higala dinha nimo mabasa. Una, ilahang gi-file sa kataas-taas sa panahon mga kaigsuunan, ilang gilumluman, sige lag istorya nga na-impeachment complaint batok sa presidente, pero dugay kayo nila gi-file. Ilahang gi-timing og saka ngadto sa Senado sa dihang nag-angat na ang pinili ay adtong Mayo 2025.
unsay gusto day nilang mahitabo. Ang ilang gusto mahitabo nga makapropaganda sila ato sa kampanya nga hapit ng piniliay nga naanay impeachment si Inday, na-impeach na gyud na si Inday sa Congress. Para magamit nila mga higala nga materialis sa kampanya. Muna'y una nila mga higalang ginahimong timing. Actually, deep in their heart, ang tumong mga kaigsuunan, dili gyud tanggalon lang si Inday. Dili. Tanggalon siya, wala siya mahimo. O sa may makuha nila kung tanggalon nila si Inday. Pero ang ulterior motive, no? Aning mga panuhakdag ko sa pagpanguna ni Tambaluslos nga si Inday di nagyud makadagan mga higala. She will lose her right to hold public office once ma-impeach siya, ma-remove siya through impeachment. Actually, na-impeach na siya sa Congress. Kanang giingon na tong remove through impeachment, wala na kay chance nga mahimo kang public official or public employee. You will lose that right. Maunay, ginaapas nila. Nga naman. Kay kung kani mga higalang impeachment, kung ma-impeach pa ang usa ka public official, pero dili siya ma-disqualify mga kaigsuunan for running or holding public office, dili ni i-avail aning mga tambaluslos. Wala unta tay impeachment nga istoryahan. Apan tungod kay kaakibat appeal incidental mga higala, once an impeachable officer is removed, part and parcel din is disqualification from public office. So mauning ilahang ginahabol nga ma-disqualify ang Vice Presidente for running as President, number 1 contender mga higala sa 2028 presidential elections. So klaro na. Kani karong ilahang ginahimo. No? Ilahang magginingdutan nga naman. Bahala dili ma-remove si Inday. Basta mamantsahan na siya, maimbestiga siya, mapakaulawan siya sa trial, kanang baboy-baboy yun siya dito imbestiga. Para mubaba ang iyaha mga higalang trust and popularity rating, unya mutaas ang kantambaluslos. Mara ginay agenda ni. Pero better mga higala nga ma-remove kay wala nag-great chance. Si Inday, wala na'y kalaban ang tambaluslos mga higala. Mission accomplished na. Dream fulfilled na mga kaigsuunan ang 2020. Motive. Wala pinaka-motive mga higalaan ng mga tawhana na. So, tingos na baluslos, iyang gihulga ang mga justices. Kaning 3 ka mga justices sa Supreme Court. Kung dili na ninyo i-remove, dili ninyo paminaw ng motion for reconsideration, i-impeach. Sige daw be. Atong analyson. Sige, mag-file ta og impeachment complaint ang mga congressman sa pagpanguna ni Tambaluslos para aning 13 ka mga justices sa Supreme Court. Now, kung kining mga justices sa Supreme Court dunay question of constitutionality or validity as far as impeachment is concerned, asa taman ni husayon ni, asa taman ni desisyonan, asa taman ni dalon, ha? Be, sige daw. Dili pa man sila ma-remove, buhagi pa mag-trial mga higala. Alang-alang kini mga justices sa Supreme Court. Advocate mga higala sa due process niya. Sila mismo, kung sila mahimong akusado, dili tagaan og due process. Naunsa na ng istoryahan. So, asa man na dalon ni Tambaluslos karon? Mas maayo pag Tambaluslos kay abogado man ilipadisbar na lang niya ng 13 ka mga justices. Ang kani may galang Supreme Court wala man siya mag-ingon nga si Inday dili na pwede i-impeach. In fact,
nag-set pa siya reckoning point kung kano sa mag-start, kung naay plano pa nga mag-initiate og impeachment, February 6, 2026, dimension pa na. Wapon mo ingon mga higala ang Supreme Court, nga kining unsa ni? Pabor ngadto kang Inday Sara. Wapon mo ingon nga pabor ngadto sa House of Representatives tungod kay ang gihimo sa Supreme Court maulang ang pag-resolve sa legal issue. Di ba? Ipabarang na lang na tambalos-los para wa na samok din na. Po neron, Ma'am Jocelyn Tumanday, good morning din na. So, bisag unsaon na to, wa na tayo mahimo din ha. Sige, granting, ma-revive. Manalaw, maningkoy mga higala ang kining 13 ka mga justices sa Supreme Court. Maningkoy, hadlok taning tambalos-los. Kaya basig barangon tani. Ato na lang ning i-grant niyang motion for reconsideration. So, with that note, ang kining Senate mga higala, ang mga kakampi dito ni Tambalos sa Senado, katong 5 ka buok, mao to'y mag-file og motion para i-revive. Ma-revive. So, naay trial nga may tabo. Magngisi-ngisi na si Tambaloslos. Kay, hoping nga maulawan ang iyang kalaban sa 2028. Unya, mubagsak ang trust o popularity rating ni Inday every time isalang siya mga higala sa impeachment tribunal. Mao na gihuna-huna ni Tambaloslos. Unya kauman, wa pa siguro og makonvict pa si Inday, ma-remove, awa na gyud siya kalaban. Abot na sa dalunggan ang iyang baba mga higalag, tinatawa. So, karon asa man na nato ibutang ng imong istorya nga this is not about politics, this is about kining accountability. Nga klaro naman kaayo ng imuhang agenda nga pamulitika. Klaro naman kayo na ang imuhang agenda nga pamulitika. Be usaon man aron nimo paghapnig at tubangan sa mga Pilipino nga kanang imuha, you are just doing your job. You are just doing your job and walay personal, walay political nga apil. Diba? Klaro naman kayo na, nagpaagtang ka naman. Klaro naman kayo ng imuhang pangipit. Kung gusto ka, huwata ang 2028. Eleksyono na to. Atong hatagan ang mga Pilipino o tsansa nga mamili kung kinsa ang ilang pilion nga sunod mahimong presidente. Si Inday Sara ba o kini mga higalang Tambaloslos mamili ang mga taong mga Pilipino? Diba? Ug ang Tambaloslos mahimong presidente mga higala, labaw pa aning ato karong nasinatian aning bangag nga administrasyon. Ay gutani, wala naging chance. Ma'am Rosalyn Lagundi, di ba ma'am? Good morning, Dinis Sarte. Wala naging tani. Lalimang ka, laing unom na pod katuig nga kinawatay sa kabans gobyerno. Ini simple mga higalang kawat. Rabiri na yun ang may tabuhan ni. Rabiri sa kabans gobyerno. Muna'y mahimo may galang presidente. Sos, Ginoo ko. Now, ang mga Pilipino, may ning klaroho na to karon. No? Ang mga Pilipino, wala mangita mga higala o pangulo nga kahadlukan sa mga kriminal. Ang gipangita karon sa mga yanong Pilipino, pangulo nga kahadlukan sa mga congressman. Pangulo nga kahadlukan sa mga congressman. Dili, pangulo nga kahadlukan sa mga kriminal. Paingon siguro mo nga maura mangyapon na dyan kay kanang mga congressman nato karon dyan, mga kriminal mangyapon nag-utok. Kay pangsaypuno ng pundo gikan din na sa tuang kaban, crime mangyapon na siya. Graft and corruption in violation sa itong Republic Act. 9-1, sa ba na? Graft and Corrupt Practices Act. 9130 ba na? Sa ba ng Republic Act number na? Di ba?
Violation, krimen man gyapon. So ang gusto sa mga Pilipino, presidente nga kahadlukan sa mga congressman. Kaya kung mahadlok ang mga congressman sa presidente, sila'y number 1 rong kawatan sa pundo mga higala sa gobyerno, at least, dakong pundo sa gobyerno ang dili mawala. Na may mawala siguro, gamay lang, kay ang kanagkawatan mo, diskarte mo yun. Oh. Di ba? Mangita og pangulo ta nga kahadlukan anang mga congressman para kuan. Si Tambalos-los dyan, kahadlukan man sa congressman kay kung di sila madog sa congressman, di man sila tagaan og bahin. Bahin si kinawat. Good morning din na kang Lalay Salon sa may puan. Tating Uruyan. Maayong buntag din na galanog-lanog des puan ang atoa din hang 90.7 Love Radio. Oh. Na ay sigig attempt din hang pangliso mga higala. Oh. Ayaw na lang na niyo liso. Paminaw na lang mo diri sa ato ang programa. Ay, mangliso pag yun mo pastila ninyo din na. Paminaw na lang mo sa programa. Ayaw na mo gawas na inyong mobile. Gawas mobile ka man mangliso. Oh. Hasta nang inyo ang taga-newsroom din na, sigig monitor, salamat kayo. Mga newsroom ninyo din na, monitoring nyo. News and Monitoring Center. Kaya gimonitor ang ato ang programa, unsay topic na to, kay ilang sundugon, unyang taon-taon. Sigig panglubag. Ayaw na lang yung lubagan, ha? Paghimo mo programa nga paminawon, ayaw na lang sigig lubag-lubag. Diba? Niel De Leona. Good morning. Naminaw diri sa may San Roque, Daliao. Maapil ta ani pagkatambalos-los yun. Kung mahimo ng presidente speaker, kamo musugot mo? Si Martin Romualdez ato ang himuong sunod na presidente? Sige daw, be. Komento daw mo. So, ang ato ang pangitaong presidente, tama ni. Gusto sa mga Pilipino. Kanang presidente nga kahadlukan sa mga congressman. Kay kanang mga congressman, Puera de los Buenos, dinha sa House of Congress, kanang House of Representatives, naa dinha ang daghang kawatan. Kung ang kanang presidente di mahadlok, dili kahadlukan aning mga kawatan dinha mga galas kongreso, dinha sa House of Representatives, away pulos gyapon na nga presidente. Di ba? Di ta pwede magbutang og presidente mga higala nga kunay bans din na makawatan sa kongreso. Why may tabo, hurot ng ato ang kwarta na to din na sa tungkaban. Sige lang impusar o mga taxes, bisag unsa na lang ang mga fees, sige patasan mga higala para lang makakoleksyon, para pundo og dako kayo din na sa ato ang kaban. Kahuman, hutdo na dahil mga higala, huk-huk anang ato ang mga congressman. Sus, Ginoo ko. May pang PPP party list, bisag wa pa'y pundo mga higala, na anay gihulma nga mga proyekto si Congressman Harold Duterte, kuyog ni 3rd District Congressman Sid Ungab. Dili lang sa mga mangingisda, apil pod sa mga farmers. Atol sa yung birthday ni Adto Milabayng adlaw, naga panghatag, DJ Sweetheart, ug mga pagkaon sa mga kabataan, diha sa mga low-lying areas, mga daplins dagat, baybayon, nakapang-apod-apod na. Wa pagani ni budget. Labaw, nagmabudgetan ni. Sureball kita. Naagyod mga higalay, nahimo ning PPP party list. Wa ta maulawing nag-endorse ta mga higala. Wala ta gipakyas. Sakit magugay ng mapakyas ta. Kanang pakyason ta sa to ang uyab, pertig yung sakit. Taon, balik ta, malaman pipila ka ba nga pahinom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Magandang umaga, narito na po yung update natin sa bagyong si Goryo, na isang typhoon na po as of 5 a.m. ngayong araw ng Martes, August 12, 2025. Naging isang ganap na typhoon, category na nga po itong bagyong si Goryo na may international name na Podul. Huling namataan 745 kilometers silangan ng Itbayat sa lalawigan ng Batanes. Taglay yung pinakamalakas na hangin na umaabot ng 120 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso
na nasa 150 kilometers per hour. Kasalukuyang kumikilos ito, pakanluran sa bilis naman na 25 kilometers per hour. So lumakas nga po itong bagyong si Goryo at typhoon category na po. So ibig sabihin ng typhoon category natin, kung ito ay tatama sa lupa ng Pilipinas hanggang signal number 4, yung pwede nating itaas na tropical cyclone wind signal. Pero sa ngayon, wala tayong nakataas na anumang tropical cyclone wind signal sa anumang bahagi ng ating bansa. At makikita nyo, wala pa rin direktang epekto ang bagyong Goryo sa anumang bahagi ng ating kapuluan. Kahit po yung habagat, hindi pa rin napapalakas ng bagyong Goryo. Samantala, ngayong araw, inaasahan natin malaki yung tsansa ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, partikular na nga sa may bahagi ng kanlurang bahagi ng Southern Luzon, maging sa may Visayas at Mindanao. Makikita nyo, medyo maulap po yung kalangitan dito sa may kanlurang bahagi ng ating bansa. Ang nalalabing bahagi ng ating kapuluan ay makararanas sa mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog sa hapon hanggang sa gabi. Makikita po rin nyo, maliban dito sa bagyong Goryo, wala na tayong minomonitor na anumang low pressure area. Wala rin tayong bagyo rin sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Tingnan po natin yung latest track ng bagyong si Goryo. Makikita po natin sa latest track nitong bagyong si Goryo na posible nga na ito ay maglandfall bukas ng tanghali bandang sa area po ng Eastern Taiwan at lalabas naman ng Philippine Area of Responsibility bukas ng gabi. Sa ngayon, wala pa rin tayong nakataas na tropical cyclone wind signal, pero kung magpapatuloy or kung magsa-southward pa yung movement ng bagyo or patuloy siyang lalakas, hindi natin inaalis yung posibilidad na magkaroon tayo ng tropical cyclone wind signal, particular na sa may bahagi ng Batanes, dito sa may extreme northern Luzon. So posible po yon today or tomorrow, no? Pinakamaaga po ngayong araw, posibleng magtaas ng tropical cyclone wind signal kung mas lalapit pa itong bagyo or mas lalakas pa siya at maaaring mahagip nga ng trough nito yung extreme northern Luzon. So forecast po natin para sa araw na ito, inaasahan natin malaki yung tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, partikular na dito sa may bahagi ng Mimaropa. Ang nalalabing bahagi ng Luzon ay bahagyang maulap, hanggang sa maulap yung kalangitan na may mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog na sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ng temperatura natin sa Lawag, 25 to 32 degrees Celsius, sa Baguio, 17 to 24 degrees Celsius, sa Tuguegarao naman, 25 to 33 degrees Celsius, sa Metro Manila hanggang 33 degrees Celsius, sa Tagaytay, 22 to 29 degrees Celsius, habang sa Legazpi, 26 to 33 degrees Celsius. So makikita po natin malaking bahagi ng Luzon, medyo mainit na panahon pa rin ang mararanasan sa araw na ito. Sa bahagi ng Palawan, Visayas at Mindanao, malaki yung tsansa ng mga pag-ulan sa area ng Palawan at yung agwat ng temperatura sa Calayan Islands, 25 to 30 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa, 25 to 31 degrees Celsius. Samantala, malaki din yung tsansa ng mga pag-ulan sa Western Visayas at sa Negros Island region, dulot yan ng hanging habagat. Ang nalabing bahagi naman ng Visayas ay makararanas ng mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Agwat ng temperatura sa Iloilo, 25 to 31 degrees Celsius, sa Cebu naman 26 to 32 degrees Celsius, habang sa Tacloban 26 to 32 degrees Celsius. Dulot yun ng habagat, magiging maulap yung kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan dito naman sa may bahagi ng Zamboanga Peninsula. Ang nalalabing bahagi ng Mindanao makararanas sa mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ng temperatura sa Zamboanga 26 to 32 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Davao 25 to 33 degrees Celsius. Samantala, dito po sa lagay ng ating karagatan, wala po tayong nakataas pa na gale warning, bagamat katamtaman hanggang sa maalon ang inaasahang magiging kondisyon ng karagatan natin sa may extreme northern Luzon. At posible nga po ngayong umaga, no, magtaas tayo ng gale warning base sa magiging latest na data natin. Lalo na nga po na medyo lalapit po itong bagyong si Goryo, partikular na habang ito ay bumabaybay patungo sa may bahagi ng Taiwan. Muli po, no, itong extreme northern Luzon, medyo mag-ingat po dahil inaasahan nga natin na posible maging maalon na yung karagatan sa bahaging ito ng ating bansa. Ang lalabing bahagi naman ng ating kapuluan ay inaasahan natin banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon ng karagatan. Tingnan naman natin yung ating inaasahang magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Makikita po natin bukas, magiging maulap yung kalangitan at malaki yung tsansa ng mga pag-ulan. Sa extreme northern Luzon, lalo nga medyo lalapit po itong bagyong si Goryo habang patungo sa area ng Taiwan. At gayon din, malaking tsansa ng mga pag-ulan sa Mimaropa, Western Visayas, Negros Island region at western section ng Mindanao, dulot ng hanging habagat. Pagdating po ng araw ng Huwebes hanggang Biyernes, malaki pa rin yung tsansa ng mga pag-ulan sa malaking bahagi na ng Kabisayaan, Mimaropa at western section ng Mindanao.
pagdating po ng araw ng Sabado, inaasahan din natin magiging maulap yung kalangitan, maging dito sa may area ng Calabarzon, Mimaropa, at sa may western section ng Kabisayaan. Malaking bahagi pa rin ng Luzon, kasama na yung Metro Manila, at malaking bahagi ng Mindanao, inaasahan natin in the next few days ay generally fair weather na may mga isolated rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Ito po yung mga pag-ulan na tumatagal ng hanggang 1 hanggang 2 oras. At sundan pa rin po tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms. Halo't patuloy natin minomonitor itong bagyong Goryo sa ating X, Facebook at YouTube at sa ating dalawang website pag-asa.doc.gov.ph at panahon.gov.ph. Doon nyo po makikita yung mga latest thunderstorm advisories, heavy rainfall warning, mga rainfall information sa buong bansa. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa. Nindot ba na DJ Sweetheart mo na i-design na ito sa ito ang t-shirt to? Para makapanghatag tanga to sa ito ang mga suki. Kanang kuan? Kana bang blue ba? Unsa po yung official nga color sa ito ang t-shirt? Puti lang siguro, no? Nindot man puti ba? Limpyo. Muni color sa mga putli. Ang puti. Pero karon ang puti mga igala, mao na po'y gihimong official nga color sa mga bangagan. Matod pa ni Dong Jits Lugab Pirater. Shout out din na kay Imelda Paps nga gikan nakigbugno sa iyang kayutaan sa Davao Oriental o kang Leonida Alisna. Uli na kay bugat na kaayo ang tumoy ni Angkol Tintoy. Bugat na daw kaayo ang tumoy ni Angkol Tintoy. Uli na. Matod pa ni Neil Diliona, minaw mi diri sa may San Roque Daliao, maapil ta ni pagkatambalos-los kung mahimo ng presidente si speaker. Gilbert Bacalya Tabay, good morning. Greet na kong happy 69th birthday ang akong asawa nga si Alicia Del Pilar Tabay. More birthday to come. Uy, happy birthday Kuya John Cordoba na ulahin ni sa kuan. Sa to ang mga kini nga greetings din ha. Onya kini mga higalang kanang pila lang kaadlaw mubugat na yung tumoy na unsa man pud na grabe pud kahigal pud. Pila lang kaadlaw nawala ang asawa mubugat na yung tumoy. Ayaw pud na. Kay delikado na. Sobra nagbugat tumoy niya di pa muli ang asawa basig mamiligro din ang inyong mga silingan din nagkatabang, no? Ayaw. Kanang gitawag nila og self-control. Self-control, no? Ako bitaw ang amigo bitaw nga si Itok. Dugay naman kayo ni. Wa man gyud mo bugat ang tumoy ani. 57 anyos na. Wa man gyud gihapon, wa man maggimok, mangita og kanang pare sa kinabuhi. Wa man magbugat ang tumoy, wa man mo reklamong gabugat ang tumoy. Ay nako. Taon ba nga igala balit ta kay napatay isgutan kining kataw-anang nitabo sa Chinese Coast Guard. Isumpay ta ni dito sa istorya ni Pangulong Bongbong Marcos nga makigira po apil ang Pilipinas mga higala kung girahon sa US ug China ng Taiwan daw abe. Ato daw niya nga daligkatan human lamang pipila ka mga pahinomdom.
Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Basic! Love Radio. Balik na mga higala, dili sa ito Kuyog sa 90.7 Love Radio. Samtang 21 minutos na, uman ang alas 8 sa buntahan. Diritas katawan ng istorya mga kaigsuunan sa to ang presidente nga mukuyog daw siya ni Donald Trump kung magira mga higala ang China o US tungod anang issue sa jurisdiction mga higala anang Taiwan. Niingon man gud nga to ang presidente nga mutabang raw sila sa US kung may tabo ning naisgutan nga gira. Butang nga gikasuko pag-ayo sa China sa administrasyong Marcos. Mao nga siguro sa kasuko sa China gibanjing-banjingan mga kaigsuunan ang ato ang kining barko sa Philippine Coast Guard dito mga kaigsuunan sa South China Sea. Gibanjing-banjingan, gi-attempt o gaspray mga higala o water cannon. Ang problema, kaysa diha mga higalang nipadaga na daw ang ato ang Philippine Coast Guard kay gigukod aning barko sa China, kaning Chinese Coast Guard. Nag-ikis-ikis man daw ang barko sa Pilipinas. Nabaw gukod ang barko mga higala, Coast Guard sa China. Dito naman hinoo na salpok sa laing barko sa militia. Militia forces sa China. People's kung si tawag nila kanang Republic of China, ilahang sundalo ba? Na may barko dito. Dito mga higala na dito nabangga perting bunggo agad sa simod. Unyang naitabo ang ato apang Philippine Coast Guard mga higala maupay mo ni tabang dito sa mga sakay nga nakalog sulod sa kining ilahang barko. Shout out great kang Kuya Mil Indianon, salamat sa gasa niyang pumilo 2 ka boxes para sa mga national officers sa Fraternal Order of Eagles. Uy, dagan na inig pumilo si Kuya Mil din na. Ako andam po ko mo pasalamat po. Basta matagaan ko, andam po ko mo pasalamat. People's Liberation Army, PLA. Doon mo guning PLA na apoy People's Palestinian Liberation Army, PLA po na ang tawag nila. Kani People's Liberation Army, mao ni ang sa China. Karon nabangga ang sad-an na pod ang mga kining Coast Guards Pilipinas kay ngano daw gipagukod-gukod mga higala. Giikis-ikis ya kauman nasango dito sa barko sa kining militia forces nila nga People's Liberation Army. Perting gubaa mga kaigsuunan. Kani magong insik masahay. Gamay manggog matagot. Dili siguro kaayo masilip ba. Ang unsay naa sa kining daplin-daplin kay ang makitaan ang sintro ra gyud sa kagamay may galas na. So ang iyang ginapukusan, ginasintro niya siyang pananaw ang barko lang sa Philippine Coast Guard. Wa siya kabalo nga adto na dali siya paingon mga higala sa barko sa militia forces sa People's Liberation Army di nabunggo mga kaigsuunan. Pero dito ta balik. Balikan ta tong kapalagan sa mga opisyalis sa Beijing, China mga higala nga statement sa ato ang presidente. Kay daw, mura mga higala og irresponsable ang dating sa ilaha. Kay
na mahayag na naga-speculate siya o gira sa US o China tungod dinha mga higala sa Taiwan. Manang barkuha nasango mga higala. Perting sango agit. So, ang kining statement sa Pangulo, yang gihimo dito man ata ni sa India niya gihimo. Nga wa siya magduha-duhang misulti nga kung ilugon daw sa China ang Taiwan, may tabo gyud daw ang gira China o US. Ang Pilipinas kuno muapil gyud kuno sa gira laban sa mga Amerikano tungod sa ato ang Mutual Defense Treaty. Leader ka sa usa ka nasod. Involved geographically anang nasgutang conflict. Mao ka anang gira to whom it may concern ang bala diya pwede ta mahimong collateral damage. Pero kung muhatag ka o pamahayag nga you will actively participate sa gira, it sounds irresponsible mga kaigsuon. Because bisag ingon ani lang ta, we are also an advocate mga higala para sa kalinaw, peace in our region, dinhi mga higala sa South Pacific. Di ba? Ma'am Flore Laurente Anito, good morning din ha. O sa tanang mga taga Patima, Matina, Davao City, minaw sa ato. So, kung wala na imong pamahayag, head of the state ka, sa tuwa pa, dili ka advocate o gira. Muraog, kanang gina-speculate nimo nga ang gira is very imminent and you are preparing for it. Muraog, nakuan ka na, nahangol ka o gira. Di ba? Kung magira na, madamay may kita, kinaaman ta din eh. Pero lisod man kung moingon ka nga, dito mo mulaban mo sa Amerikano. Sa imo ang statement parang nag-take side ka na. Nyasa pa rin nimo, ibutang nimo din ang imuhang pagka-advocate para sa kalinaw dinhi sa South Pacific region. Remember, ang ato ang mga higalang Declaration of Principle and State Policies sa ato ang 1987 Constitution nagsulti nga we renounce war as an instrument of national policy. We will adopt the generally accepted principle of public international law. And what is that? Diba? Being an advocate for peace, mga higala. Kaya karon mo ingong ka nga, magira yun kay just because na ay 2,000 more or less ka mga Filipino working in Taiwan that might be primarily affected mga higala once this war will broke up. Mo to yung justification. Laban mi sa Amerikano kung magira ni. O magira yun ni. Ato yun mi sa Amerikano, mulaban mi. Batok sa China. Tanaw oragon. Imbis mo yung ka as head of the state, we will exert all available effort, resources to maintain peace in our region despite this conflict between China and Taiwan, including US, because if war will happen, we are also affected. Di ba dapat mo na ang tinor? Di ko moingon nga maog yun na. Pero dapat mauna mga higala ang tinor sa usa ka head of the state. Nga, ipakita nimo nga advocate ka sa kalinaw. Dili kay advocate ka ng gira. Magira na gini. Dito gini mo sa US. Nag-take side ka na sa istorya palang dalo. So kung ingon na ron na imong statement, kaning Pilipinas, kay niingos Bongbong Marcos nga dito gid sa US kung magira mi. Unahon ko ni, kay para wa na kauban ang US. Na, patay ta. Tanawa na good. Very irresponsible statement. Wala mo agi mga higala o proseso sa utok
ang pamahayag sa atong presidente. I'm sorry, ha? I'm sorry na maunay ako ang mga higalang kining paghulagway. Pero that's the way how we look at it. Oh? Being an advocate, mga higala, para sa kalinaw, dili ka dapat mulitok og mga pulo nga sama ni ana. Kay nga naman, makapahaling na mga higala sa sitwasyon. Makamugna na og panic sa mga Pilipino. Not only those who are living in Taiwan, working in Taiwan, but even the Filipinos here in our native land, din Hisolos, Pilipinas. Aksyon tagkabalaka na. Kaya makurnaw na rin utok anang mga inchik. Mayroon, kaning Pilipinas, dito manggidaan ni dapig sa Amerika. Bisag siginig pangangkat dari og China na to nga produkto. Disposable. Murag uyab nga one night stand, disposable. Dito gidian ni siya mulaban, na ay 7 ka base militar ng gitaod aning panuha. Unahon taning Pilipinas na patay ta ng istoryahan na. Napasubo ta tungod sa istorya sa atong presidente. Gipahamak ta sa ato ang presidente. Di ba? Bumbahan taron anaron nila kay identify yun dito ni. Gamito ng Pilipinas nga kuan nila. Kining refueling station nila. Sa ilahang mga fighter jets nga i-atake diri sa ato. Karon palang daan, kung kiron ta ni Pilipinas, pambumbahan ta na daan na din ang mga base militar nga butang sa US kay 7 na kabuok. Sabi kasukol na to. Lutang. Ay, naku. I mean, very irresponsible mga kaigsuunan nga statement. Sa ako nang nasulti, ang tenor supposedly sa presidente, bang advocate siya para sa kalinaw. Prayer siya. Para dili yun mahitabo ng mga ingon ana tungod kay maapektuhan ta. Mao na supposedly ang tenor mga higalas panguno. Dili kay murag gahaling hinuon, naga-expect hinuon mga higala og gira. Di ba? So, ipahamak ta niya diri. May man na sila kay pwede raman na manglupan nga to sa ubang nasod. Ang ato ang mga higalang National Defense Secretary si Gibo, duha man kabuok ni allegiance anang panuhak pod mga higala. Kay ug magkaipit-ipit mudagan naman na dito sa usa ka nasod nga diin citizen pod siya dito. Unya kita diri. Dua lagi itong citizen lagi, Filipino citizen. Ang isa kay senior citizen man, diri ra gihapon ta. Dual citizenship man ta. With single allegiance, Philippine allegiance, pero dual citizen. Filipino citizen o senior citizen. Ingon na po ni Mamo Barcelona, gipasingita na po ko ni Mudong ba? Dual citizen ta. Kay Filipino citizen o mabot na tag sa isinta, automatic dual citizenship. Filipino citizen o senior citizen ta. So, kaning statement sa to ang presidente, very irresponsible mga kaigsuunan. Bisag asang to tanaw na to sa Batakang Balaod, wala gyud mga higalay, probisyon din na nga mag-aghat sa presidente, nga manghagad o gira, mag-ampo o gira. In fact, di ba, sa ako nang na-mention, ang ingon sa ato ang declaration, ubos din na sa Batakang Balaod sa Declaration of Principal State Policies. We renounce war. Kung sabot pasabot ang we renounce war. Ato anang ginapanghimaraot ang gira. We renounce war as an instrument of national policy. Isip instrumento sa ato ang pulisiyang pangnasyonal. We adhere. Unsay gi-adhere na to? Peace. Generally accepted principle mga kaigsuunan of public international law. That's why we have the so-called United Nations. Ang usa ka ug pinakabugat nga agenda mga higala sa UN is to maintain peace and security.
Muna nga dapat advocate na. Advocate ng public international law. Generally accepted principle of public international law. Dili lang na siya actually principle. That is enshrined, mga kaigsunan, sa ato ang United Nations Convention. Nga each member should be an advocate para sa kalinaw. Makadungog ro na to mga religious advocates ani miingon na pod nga mauna na giingon sa Biblia John. Nga naa gyud ta sa uwahing mga panahon. Naa na gyud ta diri sa mga sa tumoy-tumoy. Kay musinggit na ang mga tao kalinaw. Hapit na gyud moabot ang Ginoo. Kana tanan ninyo mga property kwarta, i-remit na ninyo sa simbahan. Wa may account ang simbahan, pastor? Kani ako account, pwede man eh. Kurot tanan. Kurot tanan. Di ba? Juvenal Borgios, good morning din. So, kanang ingon ni Presidente nga, iya daw ang istorya to tungod kay ni aksyon siya kabalaka kay 2,000 kapin ka mga Pilipino nagpuyo o nagtrabaho diha sa Taiwan nga dapat di gyud daw himuon sa China. Dili siya mga higala sa ako ang tan-aw justified. Dili siya justified. Because it is an act of triggering emotion of one state, mga kaigsunan. O kadto pagpakita kung unsa di ay ang ato ang tinuod nga kulor nga ang utok di ay sa ato ang administrasyon karon utok pulbura po di. Utok pulbura. Wala lang ni muna una nga kung imo nang istorya masuko ang China. Gawas nga masuko ang China. Magka-idea ang China kung sa iyahang buhaton. Ug baka desisyon ang China nga unahon tanig itip ning Pilipinas kay naa diri ang base militar ang simpatiya nito sa US unahon taning Pilipinas pertin patayan na tong trabahoan. Ipasubo ta sa to ang presidente mga saon na lang ato ang mga kabataan. Ang mga sundalo daghan na pud kayo mabiyuda ning trabaho. Mailag mga biyuda di ta maapil rin bisag wa tay labot. Kaysa ako nang nasulti, kanang gira mga igala, daghan kay collateral damage because ang bala to whom it may concern. Daghan mga damay. Daghan mga sundalo, mga byuda, mga asawa sundalo, mga byuda aning trabahoan. Pagkabuang yun si Juvenal Borgios ug pamilig byuda ni, kay hilig ba daw nig byuda. Si Jerome Muda, Kuya Jerome Muda, mangita po nig byuda. Si Kuya Jom Cordoba, basi gusto po nig byuda po. Kadaghag brand new din slightly used. Nga nung pagtiisan mo yun ang byuda. Kung diha ka sa byuda, kanang imuha dili lang nagugma. Naananay apil nga kaluoy. Grasya na. You are blessed. You are blessed. Kay nihatag ka sa imuhang kaluoy. Pero kung di ka muhatag og talent fee sa byuda inig kahuman, gaba imuhang abto. May pag-iagi ng nila sa sabong sa manok ang ato ang entry name nato Pilipinas versus China. Mudaog pata. Di ni matabag sabong-sabong ng istoryahan eh. Taon-taon, bubalik ta mga higala, humanaman pipila ka baga pahinom daw. Issue sa masa. Siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng cholera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health.
Good day, everyone! Luckily, we can now file our income tax returns even without physically going to the Revenue District Office with the help of the eBIR Forms app, which are available for download from the BIR website. In this video, we will share with you the step-by-step process on how to file your income tax return using the eBIR Forms app. First, open your eBIR Forms app to proceed to the homepage. Make sure Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik tayo gala din sa ito panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa, samtang 41 minutos na. Human ang alas 8 sa buntag, si Unin Sininyo. May buntag na, Consuelo di Bobo ni BBM kang Trump kay para di makulong ang iyahang palalab nga First Lady. Posible. Oh? Si Roel Senyor Diaz, good morning din na. May buntag June. Kudig kaayo imuhang program diri sa Lumikad Compound Maa. Usog siguro ni, dili kudig, usa man lang kudig. Kudigo. Oh, gikudigo ni ang tong programa. Isa may nagkudigo kanang naa din na sa mobile o sa newsroom, pastilan. Sagdi lang na sila. Okay ra kayo, ganahan kay ko na maminaw sila sa to ang programa. Okay nang ako silang ginagreet kay ganahan kay ko sila. Alright, doon na 42 minutos sa nagalabay human ang alas 8 sa buntag. Oh. So madayon ni mga higala ni, simbakukang na. Ha? Kamo din ang gahuna-una magpakasal. Kamong naghuna-huna o pamalay din na. Ayaw sana ninyo nag-idayon. No? Eh ba, may tabo ng gira. Na, usaho na lang tong inyong ipagsaran. No? Magpakasal mo, ano sana? Kanang say tawag kanang magminyo mo ba? Oh. Unya magira. Usao na lang na. Magbulag ra gyapon mo, bulagon gyapon mo sa bala. Oh, isuspend sana. Ha? Kamong mga corner na din ha. Unya kahuman na corner na mo ba? Wa na mo lusot nga magpakasal, manang nga inyong balibaran ng kasal ba? O kamo mga lalaki. Pamina mo ha. Kamo mga taxi driver niya. Kani, mga taxi driver, sweet lover man daw ni. Makorner gani mo karon sa babae. Kay masuko na yang ginikanan nga di ka magpakasal. Sige lang nimo inungguyon ang iyahang anak. Paminaw mo pag-ayo. Ang igamit o gamita nga rason nga mobalibad ka nga magpakasal sa iyahang anak. Ha? Ingna nga magira na ang China ug ang kining US. Unya mo apil ang Pilipinas. So kung magpakasal ko karon, delikado ang akong lagay. Ha? Oh, labi na mga lalaki, di ba? Kaya naabayat pa mga higalay balaod. Oh, ang presidente as commander-in-chief, no? May call the service for military service or kung saan nga service na, social services ba? Imuha. During war, during invasion, may call all able body to participate, defend our country. Pwede na mga higala himuon sa presidente, kaya natay balaod ana. Unya karon magpakasal ka. Able body ka. Ipatawag ka, ibutang ka dito sa tungas panggubatan. Na. Sao na lang turon ng imuha ditong bagong asawa. Priska pa kayo, nanimaho pang kagungkong agaray. Oh? Ang delikado, mabiyuda pa yun mga asawa. Kaya parting dagkuar mas kanyon mga galas China. Patay kang bata ka. Unsao na lang nato na DJ Sweetheart. Oh. So, ang inyuhang gamiton karon nga mobalibad mo sa pagpakasal ingna gyud. Ayaw na lang inang way kwarta. Wala na kumita na yan nga mga alibay. Ang inyuhang gamiton para mobalibad mo nga magpakasal ingna nga dili lang saron kay hapit na magira. Oh. Di ba? Hapit na magira. Unya og magpakasal mi delikado. Okay.
Kini ra ba kung binhi, hait ra ba kayo ni? Bisag mangluwa ko niya, mayatakan, mabuntis sa bagyong babae. Hait kanya kung binhi niya, mabuntis dayon ng inyong anak, na ami anak gamay, lisod kayo kay magira. O, di ba? So, maka-experimental po ito imuhang ugangang hilaw nga tama po, no? O, di nakapugson pagpakasal. Ialibay ng gira, para dili ka mapugos nila. Ana ng diskarte din na. Di ba? DJ Sweetheart? O, nindot kayo. Juvenal Burgos, gusto po daw o ka ng byuda, permanente daw. Basta na lang day Handos Power Coffee. O, si Gilbert Gis, sana naungo na po ni si Gilbert Gis. Ambot o kinsa na po iyahang gitabian ani. No? Isa ka box na ba yun? Isa ka box. Magtakod-takod man ang mga igala. Anyway, sa ako nang na-mention, dapat wala to istorya sa atong Pangulo. Kay dili siya maayo mga higala, head of the state gug ka, di man ka ordinaryong tao. Ang mamahimo mga higalang implikasyon ni ana. Murag imo gipasubo ang imuhang katawhang Pilipino. Imong gipahamak. Ug oy atakon ta anang China. Kita'y unahon, mauna patas Taiwan mga kaigsunan, patay ta. Di ba? Unya, makadupa ka na ang ato ang presidente na, ay ano lang kay mali to. Ako ang statement, maka-istorya ka ingon ana ang ato ang Pangulo. Wala na. Gina-trigger ni mo ba ang emotion? Kabalo ka nga init kaya ng isyuha karon. So dapat ang ato ang himuon atong ipadayon ng advokasya para sa kalinaw dinhi sa South Pacific. Inay nga magsigit taghisgot anang magira. Di ba? Gawas nga legally bound ta ana being an advocate, being a member sa UN, United Nations. Morally, we are also an advocate for it. Di ba? Para sa kalinaw kita mismo. Bisan musod ka sa simbahan, mao man gyapon na may galang istorya din sa mga leader sa simbahan. Nga be an advocate for peace. Likaya nato ng trouble, likaya na nato ng gira. Kaya wala na yung mahatag nga kayuhan mga higala, ang gira nga ni kanato. Puro lang collateral damage ang mahatag na. Sige tag ambisyon gira, sana abag yung kapasidad makigira? Ay nako. Ato ang saligan, kana lang lanagi ka sa sikihor, mao na ato ang saligan? Ambot lang. Mapintikan tana sa mga inchik, mga kaigsunan. Sige pa ta dito, pangumpra ng mga China product. Tanan, dito sa China. Panahon sa eleksyon, kani mga politiko na to, dito mangumprag tila, himog t-shirt, o mismo t-shirt, gika sa China, paprintahan sila mga naong mga igala. Dito mangumpra mga bowlers, uguban pa. Dito sa China. Usaon na to, na itong presidente, yung ana, mga igala ang pamulong nga magira gyud ang China o ang Amerika adto gyud sa China, laban gyud dito, girahon ang laban ta sa US, girahon ang China. Siya naman ang trabaho hinuon no? It pose threat and danger para sa ato ang nasod. Dili gyud siya maayo may gala. Tod, balik taw man lamang pipila ka mga pahinomdom. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out.
Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa samtang 50 minutos na. At kalabay human ang alas 8 sa bunta. Si Alan 4 po daw din na sa may lubugan. Kanang tiluring diya ng kantog yung lubugan. Alan 4. Oh, gusto po daw mo tilaw og biyuda. Grabe. Oh. Si Eduardo Di Parroco din na sa Alambre, Turil. Ganahan po daw siya og biyuda. Kaya wa na day daghang pangutana. Grabe. Ambot ni Dani Hinlo. Ito ko'y gusto, ani. Kay sige rapo ba nigtumar og kape. Pero pariha sa uban ang alibay, akong kumpare, akong amigo. Mo'y alibay pero mi akong kumpare, akong amigo. Unya ang siya, wala. Ay, naku, akong kumpare, akong amigo. Bitaw eh. Kani mga higalang kuan, kaning gira. Di ba mo maluoy? Nga daghang mga asawa mabiyuda. Di ba mo maluoy? Ingon siguro mo, grabe man ka dyan, oy. Giuna man nimo kaluoy ang mga asawa nga mabiyuda, wa nimo unaha og kaluoy ang mga bana, nga mo paingon na ngadto sa sementeryo Simbako ug maggira maapikhan sa gira. Giuna man gyud nimo kaluoy ng mga biyuda. Alang-alang, no? Kadtong mga mutaliwan mga igala, paingon naman to dito kang San Pedro. Unya ma-declare pag yun nga hero. Di ba kay gira ko na hero, mahiro sila. Pero ang kining mga byuda nga mabili nila in town, usao na lang ni. Nagamay na ra ba kaayo ang mga lalaki karon? Sa napulo kabata nga ipakataw kada adlaw mga kaigsuunan, 3 pinakataas 4 ang lalaki. Ang mabilin puro na babae. Unsao na lang nato na. Di na ma-accommodate. Kinsay mo tabang sa mga byuda. Dapat naatay party list na ani DJ Sweetheart. Party list, pwede. Marginalize man ni sila. Di ba? Kana mga grupo sa mga byuda, magkuan mo din na, maghugpong mo. Pwede na, mag-party list. Mag-party list. Ako ang number 1 diyang kuan siguro i-nominate nga first nominee diya si kuan, si Mamo. Di man ko byuda dong dalaga mangyog ko. Dalaga. Katong byuda John nga buhi, pwede po to i-appeal anang party list. Pwede. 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 Pero ang qualification, una ka ma-membro, ihawas sa to imong bana nga nagbiya sa mo. Matay, murder kayo. Perting mordira yun na. Bitaw ay. I mean, para at least naa mga igalay mo asikaso sa ilaha. Financially, physically, and morally. Naa siya mo asikaso. Luoy po doy. Ihapa na, pati na naghanang mga byuda, mga igala nga, way mga katuwang sa buhay. Way mga katuwang sa buhay. Nya, pasagdan na lang nato na sila, makaako mong tanaw anak nila, gapait na sila dinha sa ilahang kahimtang, nagpait na sila dinha sa ilahang sitwasyon, makaakong tanaw ang gobyerno, dapat naagi representation para makabahin, makabahin sa kwarta ni Tambaloslos itos Congress. Unsa man po i-propose mga igala nga project aning kuan, partili sa mga byuda. Kuan, kanang mag-propose o magpabaha. Magpabaha. Kaya uso mo na wrong word nga baha. Baha dito sa Manila. Grabe. Daghang na nga kuan dito, nga sanapan dito. Magpabaha. Unsa man ipabaha? Magpabaha pod og byudo. Unay number 1 nga agenda. Paita. Bitaw.
ato balikan mga higala, di gyud na maayo nga statement sa ato ang Pangulo. No? Kay na pareha ra gyapon na atong kuan istorya mga higala nga kana bang imuha bang ginakuan, no? Gina-trigger nimo ba ang sitwasyon. Ang imong asawa gisapot na. Imuha pag yung pasaputon og samot. Di ba? Dapat imuhang alam-alaman kay gisapot. Imo pag yung pasaputon og samot, magkalayo. Di ba, bro? Yung nana ba? Dias pamilya. So, dili good siya mga higala matawag na to responsable nga statement from someone who is head of state mga higala. Samtang si Trillanes karong si Dilima, bura og kuan sila, LQ. Nag-LQ si Trillanes o si Dilima. Ano ba ito istorya kaniadto nga kuan daw? Love triangle daw mga higala kay ang kay Dilima di siya gustong Trillanes kay si Junel ang iya si Junel. LQ kuno kay naglagot si Dilima sa istorya ni Trillanes nga kung si Leni Robredo pa daw ang napresidente. Kay paparts man ni si Robredo o si Dilima. Na kung si Robredo pa'y na presidente, sigurado daw nga di daw madala sa The Hague, Netherlands, si Tatay Digong, pertiksukua mga higala ni Dilima. Nisamot ang ilahang LQ. Nisamot ang ilahang LQ. Ingon siya nga, imbis nga mutabang ka, o advokasya, aning ato ang gipakigbisugan, lahi naman ni simang-simang ka naman hinuon trililing. Nag-away na mga higala ang lupa. Posibleng makaapekto kuno na sa political landscape sa mga dilawan, tinklawan, o sa present administration. Ay, wala tayo oras, mga bay. Diri sa to aga panaguban-uban, panagkuyog, kalabuntaga sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Ako yung alagad, bata-bata, June Bersamin, panahon na ta magbulag-bulag, ato ang mahigalang pulong pamalandong karong buntaga. Ang tawong dili mudawat ug mga maayong pulong gikan sa uban, hayop ang iyang kinaiyahan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tunog mapon, samang tagna, samang istasyon. Ini sa 90.7 Love Radio. Salamat kayo, mayong buntag, and keep safe always, mga bay! Issue sa Masa. Issue sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa Masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa.